Mayong gabi kaninyong tanan. Mga igsoon, ining ikalimang Domingo sulod sa tuig, nadungog nato ang nagkadaiya nga imbitasyon sa Dios sa nagkalahi-lahi nga mga tao, labi na gayo dinhi sa atong pagbasa. Diha sa unang pagbasa, mga igsoon, gitawag si Propeta Isaías nga mahimong iyang propeta. Unya, ningon si Propeta Isaías, batanon pakaayo ako. Apan, ningon siya, aniya ako Ginoo, sugua ako. Ni surrender gyud si Isaías, mga igsoon. Diha sa ikaduhang pagbasa, atong nadungog nga si San Pablo, kanunay siya nga mangutana sa iyang kaugalingon. Nganong gitawag man ako sa Ginoo? Dili gali ako angay nga tawgon nga usa sa mga apostoles, kay ako nahimong maglulutos sa simbahan sa Dios. Apan nganong gitawag man gayud si San Pablo, mga igsuon, nga mahimong usa sa iyang mga banggiitang mga apostoles. Unya si Isaías nahimo usab nga usa sa pinakadako nga propeta. Ug dinhi sa ato ebanghelyo karon, mga igsuon, atong nadungog ang pagdapit sa atong Ginoong Hesukristo ni Pedro. Ug ningon si Pedro, palayo ka nako Ginoo, kay ako usa ka makasasala. Unsa man kahay mensahe niini, mga igsuon, nga sa pagtawag sa Dios, matud pa wa man siya mangita niya ng mga tao nga worthy instruments. Apan ang gipangita sa Ginoo kanong mga willing instrument. Kung atong tan-awon, wa manggoy takos nato ug angayan nga mahimo nga sumusunod sa atong Ginoong Hesukristo. Wa manggoy takos ug angayan kanato nga mahimo nga Kristiyano, mahimo nga sinagop nga anak sa Dios, apan nganong iya manggayud kita nga gidapit nga mahimong iyang sumusunod, mahimong mga Kristiyanos. Tungod siguro, mga igsuon, we may not be a worthy instrument, but some of us are willing instrument. Si Propeta Isaías, he is a willing instrument. Si San Pablo, mga igsuon, bisan pa sa iyang pagkamanglulutos, sa katapusan sa diha nga gitawag siya sa Dios, nahimo siya nga willing instrument. Si San Pedro, mga igsoon, bisan sa pag-ila sa iyang kaugalingon nga usa ka makasasala, dili takos ug angayan. Apan sa diha nga gidapit siya sa Ginoo, nahimo siyang willing instrument. Dihas tong kinabuhi, mga igsoon, usahay sama usab kita nila ni Isaías, sama usab kita ni San Pablo, sama usab kita nila ni San Pedro, tungod kay maghuna-huna man ta. Nga di mangyud ko angayan, di mangyud ko takos, apan mga igsuon, makakita manggod ang Ginoo kun unsay atong mahimo, dili sa atong kaugalingong katakos, apan kun mulihok ang iyang grasya, mga igsuon, diha sa atong kinabuhi. Matud pa sa miaging Domingo nga ebanghelyo, dako gayud kayo kitag ikatampo diha sa pagsangyaw sa maayong balita, diha sa pagpabarog sa gingharian sa Dios. Mao na mangutana ko ninyo, mga igsuon, are you a willing instrument of God? Or sama kita ni ining Propeta Isaías, sama ni San Pablo, sama ni Pedro. At the first na ay initial resistance. Apan, mga igsoon, kung mo surrender ta sa kabubuton sa Dios, dako gayud kaayo kitag mahimo
diha sa buhat sa pagpangluwas. Unsa may tan-aw ninyo sa inyong kaugalingon, kung tawgon mo sa Ginoo, makahimo ka mo niining idahik nato ang tanan, ang atong sakayan, o niya biyaan ang tanan, o musunod kita kaniya. Mahimo ni mga igsuon, kung sama ni Propeta Isaías, sama ni San Pablo, sama ni San Pedro, when we surrender to the call of God, dako gayud kaayo kitag mahimo mga igsuon. Si Propeta Isaías nagpanuko apan nahimo siyang usa sa mga labing dako nga propeta. Si San Pablo mga igsuon usa ka manglulutos, usa ka murderer sa mga Kristiyanos, apan nahimo siya nga usa sa mga dako nga mga apostoles. Si San Pedro bisan sa iyang pag-ila sa iyang pagkamakasasala, nahimo siyang haligi sa atong simbahan. Kana, if we are willing enough to heed God's invitation in our lives. Palihog manindo.